Auto ni sa kasagdanan dito kini mahitabo sa lungsod sa Siquijor sa lalawigan sa Siquijor. Sa investigasyon sa kapulisan, gimaniho kini sa usa ka 17 anyos nga lalaki estudyante pa sa high school. Walay lisensya ang batan-ong driver nga giingong gikan sa usa ka disco bar o sa dihang nabundol kini sa nagparking nga laing sakyanan dayon sa kakusog pagpabuylo ni atras nga nagsaka kini sa hagdanan. Luwas na inoon ang tulo ka sakay apil ang nagmaniho. Nagkasabot ra usab ang duha ka habig base sa mga nakasaksi. Impact dire automatic atras. Nako nangipo. Itong yung mga bukton sa magsamad nagmera sa kaya. Kaya nangaratol naman ko sila, di ilangan giikuan para na ay pagbut-paala naman sila. Ano man kayo anak naman paingon naman po sa amuan. Kung patay ni paingon sa amuan.